Gani sa study sa Pilipinas, mas nitubo ang loneliness. Daghang mga teens nato, mga youth, and even adult ang nagsuffer sa depression caused by loneliness. Nisamot siya tungod sa pandemic nga almost 2 years ang mga tao kabatanunan wala kagawas og balay. According sa study, dili man tanan pero kasagaran ang nagproblema sa loneliness ang mga teens, college students, divorced people, single mothers, rural students, housewives, and even the senior citizens. Usa ni ka problema nga usay di nato mabantayan pero nag-struggle data. Gani di ni mapansin sa imong tapad nga na siya'y problema sa pagka-lonely or loneliness tungod kay usahay makontrol man ni in front of the people. But deep inside, when you are alone in your room, usa ni ka painful kayo nga feeling. Isa sa manifestation bunga nining loneliness ang tao musulod sa bisyo. If ang usay ang bisyo mo ni coping area, dinhi gina-release sa tao ang iyang pagka-lonely, mingaw, munang muambak or mo-dive siya sa mga bisyo because he thought nga kung nasa'y bisyo, malimtan niya nga ang iyang mga kamingaw, kung nasa'y mga friends nga kauban niya sa bisyo, makalingaw-lingaw ni gamay sing kinabuhi. Not all, but mostly people who are involving vices, they had a problem of being lonely. Wrong relationships. Ang mga tao nga feeling nila lonely sila, dali mo ambak, bahalag di mao nga mga relationships. Barkada. Isa ni sa mga ginapangita sa mga youth para lang dili lonely lang life, barkada, o di mapugnan, moabot sa worst nga situation, depression, and even suicide. So ang realidad sa loneliness, nagsugod ni actually sa Garden of Eden. Primarily, the main cause of this problem is sin. Sin, usa ni ka-separator. And the time nga nakumit ni Adam ug ni Eve ang first violation sa law, the first sin at the Garden of Eden, diha nagsugod gyud ang problema sa loneliness. Na-separate ang tao sa God, and therefore, ang tao prone na kayo mo feel og emptiness inside. The same with loneliness. And then, hinumdumon ni Jesus Christ sadang nagdupa siya sa cross. Sa dihang around 12 noon, sadang gihatag na sa Father ang punishment sa sin. Moto nga time nga gidawat na ni Christ ang tanang sala sa tao sa kalibutan, iyang giangkon sa iyang kagulingon. Dito nag-start ang punishment, ang judgment behind the scene. Wa na to nakita, pero from 12 noon to 3 p.m., ningit-ngit ang tibuok kalibutan. Ngano to, dito yung taon mitsabaw atong Ginoo siya, my God, why have you forsaken me? The word forsake means gibiyaan. Nganong gibiyaan mo ako, Diyos ko, yung sangpit yang amahan. Gibiyaan siya sa Father that time, tungod kay diha gihatag sa Father ang silot sa sala. Ngaunta ang tao iyang biyaan, si Christ iyang gibiyaan, kay si Christ muni angkon sa tanang sala sa tao anang tungura sa cross. So ang sin di ay mo separate gyud sa God. Ang sin makapa-feel gyud nimo og loneliness tungod kay ang divine presence relationship sa God na layo gyud nimo. Ang loneliness, this is not just an emotional problem. Actually, it is a spiritual problem. It always relates and connected to our spiritual status. Why giila actually ang loneliness? It doesn't mean nga na kay family, wala nagpasabot nga di na ka maigo sa loneliness. Daghang mga tao nga naay nindot nga pamilya pero mingaw ilang kinabuhi. Nay mga tao nga naay mga friends pero lonely ilang life. It can happen to any person, successful businessman, famous person. In fact, daghang mga celebrities ang nag-commit og suicide tungod sa depression caused by loneliness.
It can happen also to talented people, bisan unsa nimo ka skilled person, walay gila ang loneliness. Ang loneliness pwede may tabo sa mga katawhan sa Dios. Yes, daghan sa mga Christians ang nagsuffer nini nga situation. Gani, daghan sa mga church members, I don't know kinsa, anytime maigo ta sa loneliness. Ako, I've been struggling this, no, before. Tod kay anytime maigo ta sa loneliness, unsa man di ay mga symptom nga lonely ka nga tao. Unsay simptoma? Basin naa kanini, ug once din imo ni ma-diagnose ug ma-admit sa imong self that you have this problem, you will not desire for cure. And hangtod di ka mangitag cure aning butanga, mag-struggle ka ni. Daghan tag i-blame ang kuan manggod ang kuan, pero ang problem di ay you are lonely.